Si Daling, ginaingon, "Mahal tamang ka, kung mangandoy man ko nga mawa ka, ang tanan tungod rasad nimo." Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Na problema kas imong bana nga palahubog kaayo? O maoy, grabe tawhana. Halos kada uli gikas trabaho, hubog. Kay magalgal man na siya sa mga kauban sa trabaho niya. Unya kadtong kauban niya nga migalgal anang adlawa, di na mo inom ini kaugma. Lain na sad ang mugalgal na sad niya. Mao nga halos kada gabi na siya nga hubog. Baya. Nga sa ato pa, ang iyang sweldo, kuwang na inigrimit diha nimo. Sakto man sad, ma. Way kuwang bisag gamay. Magpalibre ra tingali na siya sa iyang mga barkada. Oh, okay ra na oy. Wa man day kuwang ang sweldo nga iyang iintrigar, okay ra na oy. Hasol manggod kung mahubog siya gud nga mauli sa bahay. Ha? Nga naman, kay sigihan kag turjak, ha? Oy, mao gyud nay kinaiya kunos mga hubog. Ganahan kuno kay nag-sex permi. Oy, kanindot ana nak oy. Nya, giahak na lang. Mao bitaw hasulan ko kay ang iyaha di na mo tuskig, magsige na lang gyud taon kog tilap kapuyag gyud. Hahay, mabuhi magutaan ng pulos tilap. Mao ba? Ingon pa sila kay ang hubog kuno, grabe kuno katuskig. We, Uy, dili di ay. Uy, kawa gud ay ayo anak kon mao. Hek. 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 Maoy stop. Ah, Di na gahi mo, tubog ka. Ha? Di na gahi. O lagi bay, di na mo gahi. Mao na yun. Bati taon ako bay, pero kamo, sa inyong istorya na ako, ah. Ay, gahi ko noon inyo. Bisan, og ko na, kanang hubog mo. Ay. Ni ako pa sa humuka. Di naman taon mo tihak. Kaya ako kay. Gahi na rin. Karon rin tanaw ko si mong naong gahi mong gahi. Ay, bao ba? Sa mga naong ko. Para pagahi. Usapan ng naong ko. Atik sa kada. Atik ko kada. Biko na. Pakita ako sa imong sinabi. Bayo ta ka. To si is to believe ra ba yun? Ah, Tanaw ko na ko, bebe. Oo, sige. Hubog man ko, hubog ko. Ah, sige, round to. Be, be, tanaw ko, be. Mura na ko gita bay. Kay kada gaway gibutangan ako og bullets. Ha? Doon na rin takor sa. Be, Kita niya. Sige, sige. Iwan. Sige. Yeah. Oh. Ah. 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 Eh? Eh? Ah. Ah. Tara. Ah. Shocking. Hala. Gay ato sa imo. Ay, kapon din rin. Siguro, gay gid oh. Ah, lagay na. Dako og taas pa gyud. Ah, diyan sa. Mundur ta sa imo bay oy. Unsay nang na nimo? Ano ang imo bay oy? Nabayot sa gyud ka ni. Nabayot. Nabayot sa ka. Ha? Nga ganahan ka, ha? Ibo ka sa ako, ha? Oy! Hagi-hagi, oh, hagi-hagi. Ay, wa, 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 wa. Igor ako ni kapi kapi. Sayop to istoryahan, sayop, sayop, no? Sayop to istoryahan, no? Masula dia. Eh. Nasuya ko sa imo bay na. Suyo ka? Bisan og Hagi-hagi, hagi-hagi. Ayo bay, bisag kubog ko di ko mohawak bay. Pero tuskig ang imo bay. Oh, ako ba? Ang ako wa gi ayo. Ha? Kalagot ba isag paon ni. Eh, Ah, tara. wa gini. Ay ay. Istong, ngano ka uy? Nauli ka man kog nga hubog kayo niya nagbinatay ka magmaayo diha. May ayo ni ako awa agi ayo. Ang akong mga amigo kung mabubog sila. Ah, mugahi ang ako eh, ako taon eh. Pero ang ako taon dili taon. Dili taon mugahi. Ay, ako pa nimo no, undang anang inom. Undang sa inom, basig mugahi ng imo kung di ka makainom. Undang inom ha, Istong ha, undang ha aron di ta kabiyaan. Ita nimo, Istong, uy. Bisag wa ka mo inom no, pero luyat magyapon kay ng imuha. Ita, dito ko gikas doktor day. Nadaot na dining ako day kay tungod sa sige inom. Kalagot na. Uy, kalagot yun. Usa, puslan man nga di ni ni mugay ning ako. Ah, may pag May pag mubalik kog inom. Unya kini Ah, ako lagi ko. ah. Magunsa man ni ako ah kung di na mugahi ang imuha ha. Ah, day. Ah, ali, day. Ha? Ato na lang ng tilawan, day, bi. Ato na lang tilawan. Ali, day, bi. Ali, bi. Tilapan to na, day. Sa bait tilap anang naong mo, wa kay lami, wa kay ayo istong. Unsa? Nasakit si Istong tungod sa grabing inom? Oma, paita uy. Tuwa ay, naglubog na las banig. Ay, kamakalagot na gyud. Mas may pagmamatay na lang siya, uy, puslan man. Oh, daling. Ba ini ay. Ayaw ana ha. Ayaw tunguha ang imong bana. Recorded by X Thunder Gaming. Maglagot magud ta. Nasakit na lang noon. Bahala na lang unta to og dili mo gahi ang iya basta di lang siya mobalik og inom. Mibalik man, nasakit noon. Ay, dadas ospital oy. Aron marisitahan na siya og tambal. Kung ako pa lang imong gisugot kaniadto day daling, di ka gyud unta maguol. Kay di man ko mo inom. Pero si Istong may gisugot nimo, nya imong gipakaslan. Nagmahay bitaw ko. Nganong siyang akong gisugot. Hasol na ra ba kaayo? Magpati man nagmaayo. Dadog ospital, di man sad siya. Da, bahalag matigbak siya, oy. Ah, kining ako day no, practical lang ning ako ah. Mamatay naman gyud na siya. Sugtan na lang ko daan day. Ha? Sugtan lang ko daan day. Aron inig kamatay niya ba? Daga na tag-agi. Ha? Sige na day, sugtan ko. Unya na lang oy dong si Drew. Suwayan sa nako siya dag ospital. Ug moingon na gani ang doktor nga wa na gyud siya kaayuhan. Ana ta kasugton dong si Drew. Standby lang sa ha. Dad-on ako siya ospital lang. Wala ko'y kaayuhan, no? Wala. Oh. Grabe na ang imong sakit. Mamatay ka na sa dili madugay. Mamatay na gyud ka dong. Saong gahi ka mangugugod. Sige mag-inom, patay noon Di ka. pa ko mamatay, day. Di pa ko mamatay. Unya musupa kas doktor na unsa man ka. Doktor na nagsulti nga mamatay ka. Unya musupa ka. Doktor, unsa man mamatay siya dili. Mamatay ka, Istong. Grabe na ang imong sakit. May Ah, di ba ko gusto mamatay? Di pa taon ko gusto mamatay. Ah! Motel ning ihinungan sa gisakyan tang taxi. Oh, imo naman ko gisugot. Busa magtagay ta sa lawas ng nakalipay, ha? Ay, pasayloon lang jud ko sa kahitasan. Pero gimingon ako og sex. Uy, busa tana tana tana. Manutag mo tira si Drew, uy. Ah, daling, Ah, daling, si Drew. daling. Oh, daling. Kanindot gid madiling uy. Maangkon ta di ka daling. Ah, daling. Ay, nagtilap diha kay kalagbaw na ko ng tilap. Oh, Eh, kana gusto ko kanang tuskig ha. Oh, sige. Kanang murag bato kagahi ha. Dali, dali, karot niya. Ah, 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 ali be. dali, dali. Yakan ko ng naong nimo. Oh. Sabak imong naong be. Ay sabak ang Unsa? imo be. Oh. Ah, Oh, ah, dali. kahuoy, Niya, tani ah, ah. Daling. Ah. Ah. Pastilan nimo oy daling. Nakig-sex ka man og lain nga buhi pa man ang bana mo. Nahitabo na ang tanan ma. Og wa ko magmahay nga nangabit ko. Bahalag mamatay siya og dili basta happy ko. Kay may lalaki naman ko ma nga mihatag og katagbawan nako sa sex. Nga wa niya mahatag nako sukad pa sa una. Kung nakasama ko sa akong pagkaasawa, siya'y sad-an sa tanan, sa tanan sa kumbana. Ah, daling. Recorded by X Thunder Gaming. Igo na lang sa paghilak ang akong bana human siya masayod nga may kabit ko. Wa siya makahimo sa pagdapat nako kay naglupog naman siya sa banig. Pero nangayo kog pasaylo niya sa akong gibuhat, nangayo kog pasaylo.